Maya saman sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Matuman ang iyong pagbuot hindi sa yuta ngayon sa langit. Mga Buhat, Kapitulo 1, versikulo 6 hangtod sa 11. Ang pagsaka ni Hesus sa langit. Ug unya sa nagkatigom sila, gipangutana siya nila nga nagingon, Ginoo, niini ba ang panahon na karon igapahiuli mo ang gingharian ngadto sa Israel? Og siya mitubag kanila, dili itugot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon o mga kahigayunan nga gitudlo samahan pinaagi sa iyang kaugalingong kagahom. Apan kamo magadawat hinuon og gahom sa diha nga kakonsara na kamo sa Espiritu Santo. Og kamo mao unya ang akong mga saksi sa Jerusalem og sa tibok Judea og Samaria og hantod sa kinatumyang siyuta. Og sa nakasulti na siya niini, samtang na nagtan-aw sila, na isa siya sa kitasan o gibayaw sa usa ka panganod hawa sa ilang mga mata. Og samtang na nagtutok pa sila sa langit, sa nagpaingon siya sa itaas, tanawa, nagtindog tupad kanila ang duha ka tawo nga nagbistig maputi, ug miingon kanila, mga taong galilanhon, nganong nagatindog man kamo dinhi ug nagatutok sa langit? Kining maong Hesus nga ikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, ubalik raon niya sa paagi nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka sa langit. Ako si Hinaldo maghatag og gamay nga mensahe sa atong nadungog og nabasa sa Biblia. Ang manuluna nagpresenta nga si Ginoong Papa Hesus mobalik aron sa paghari sa tanang kanasuran o dinhi sa atong nasod nga Pilipinas. Dinhi magsugod sa paghari si Ginoong Papa Hesus. Og ako si Naldo magapresenta nga ako si Elias magauna sa pag-ani sa Pilipinas. Aron akong iga-presentar nga si Ginoong Papa Hesus maghari sa Pilipinas o sa tanang kanasuran. O diha sa versikulo 6 hangtod sa 7 atong mabasa nga ang mga tinun-an nangutana, niini bang panahon na karon ipahig-uli mo ang gingharian sa Israel? Si Ginoong Papa Hesus siya mitubag, dili itugot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon o mga kahigayunan nga giiyang sa iyang kaugalingong kagahom. Ang wala itugot sa mga tinun-an nga sila masayod
sa gingharian. Ang gingharian mao ang akong ginasangyaw karon. Ang una niyang pag-anhi dinhi sa yuta iyang ginapresentan nga siya hari, pero ang katawhan wala lawata nga siya hari. Sinong Papa Hesus og gipatay tinuon sa mga tao nga naa sa sulod sa simbahan o sa templo. Ang manulong na misulti sa mga lunan nga sinong Papa Hesus mubalik. Ako si Naldo muingon nga sa tanang katawhan ang akong ginasangyaw karon mao ang pagbalik ni Ginoong Papa Hesus aron siya maghari dinhi sa nasod Pilipinas o sa tanang kanasuran. Sinong Papa Hesus nagbilin og mga pulong. Siya nagingon ang pag-abot sa anak sa tao sama sa panahon ni Noe o sama sa panahon ni Lot, lunop o kalayo. Ang ulan mao'y hinungdan sa baha o sa lunop nga nahiaguman sa katawhan. Ang lunop kasakit ang bation sa tao, dili kalipay. Ang lunop nga giskutan ni Ginoong Papa Hesus sama sa panahon ni Noe. Kining maong lunop nagpresenta sa paglaglag sa tao. Ako si Naldo magahangyo sa tanang katawhan nga kamo magpasakop sa reliyong Iglesia Santa Cruz, basin pa nga dili mahitabo ang lunop sama sa panahon ni Noe. Sino Papa Hesus siya nagingon nga sama sa panahon ni Lot, kalayo. Ang kalayo daghan ang nahiagom ana nga kasakit sama sa Hawaii nga nahiagom sa kalayo daghan ang patay. Ako si Naldo magahangyo sa tanang katawhan nga kamo magpasakop sa reliyong Iglesia Santa Cruz, basin pa nga dili ta mahiagom sa kalayo nga gihisgutan ni Ginoong Papa Hesus nga lunop o kalayo. Ginapakita kanako ang lunop, ang dagat mitubo og akong nakita ang isla nga babak samal nasapo sa tubig ug wala na ko'y nakita nga isla nga mao ang babak samal ug ang syudad nga Tagum City wala na ko'y nakita nga mga balay, tubig na ang tanan akong nakita. Ako si Naldo nagapresenta og bag-ong gobyerno nga suporta maghinatagay og pagdinawatay aron atong maangkon ang kalipay natong tanan og magpakabuhi ta nga walay kwarta. Managsama natang tanan, walay dato, walay kabos. Si Adan og si Iba nagpuyo sa paraiso nga walay kamatayon o walay kasakit. Pero sa dihang nagpatalinghog sa tingog sa yawa sila si Adan o si Iba gipapahawa ni Ginoong Lolo Juba sa paraiso. Ang paraiso nga gibiyaan ni Adan o Iba ibalik to ni Ginoong Lolo Juba ang tibok yuta mahimong paraiso og usaray reliyon aron wala nay panaglalis sa reliyon og usaray gobyerno sa tibuok yuta aron wala nay gubat sa tanang kanasuran.
Sirong Lolo Juba siya nag-ingon nga wala nay gubat. Og sa laing bahin nga naisulat sa Biblia siya nag-ingon, pahulungon ko ang gubat. Isayas Kapitulo 2, versikulo 4. Ug siya maghukom sa tiniwala sa mga nasod ug magapahimangno sa daghang mga katawhan. Ug ang ilang espada ay ilang himuon nga mga punta sa daro. Ug ang ilang mga bangkaw himuon nga mga galab. Usa ka nasod dili mubakyaw sa espada batok sa usa ka nasod. Ug dili nagayaw sila makakaton mahitungod sa gubat. Osiyas Kapitulo 2, versikulo 18. Og niadtong adlaw himuon ko ang usa ka tugon alang kanila uban sa mga mananap sa kapatagan og sa mga langgam sa kalangitan og sa nanagkamang sa mga butang sa yuta. Ug akong pagabunggoon ang mga busugon sa pana ug pahunungon ko ang gubat gikan sa yuta ug pahigdaon ko sila sa kasiguraduhan. Ang gubat na diha ang pinatanay. Matuman ba ang gisulti ni Ginoong Lolo Juba nga wala nay gubat? Ako si Naldo, ako tuo nga kini matuman nga wala nay gubat. Ang mensahe nga akong gipalupad na ay video. Atong makita nga ang katawhan nga Amerikano nahadlok og nanagan tungod sa tornado nga mao ang hangin nga alimpulos. Kining hangin nga tornado mao ang latigo nga nagagikan kang Ginoong Lolo Juba. Akong hisgutan ang latigo. Ang unang pagpakita ni Ginoong Lolo Juba kanako uban ang mga manulunda nga ang mga manulunda nagakanta og aleluya. Ang ikaduhang pagpakita ni Ginoong Lolo Juba sa ako uban sa manulunda subo kayo ang ilang panagway kay ipalabi sa mga tao si agalon nga bahandi og wala nila palabya si agalon nga Dios. Kay sila wala man muhatag sa akong gipangayo ang pagtukod sa balay ni Ginoong Lolo Juba nga diri pagatukoron sa sitio Kabkab, Barangay Sabod nga nailhan ni nga sa nga Mansanitas, Lungsod Loreto, Agusan del Sur. Ang katulong pagpakita kanako ni Ginoong Lolo Juba, wala na ko'y nakita nga manulda. Ang latigo nga kulor pula nga nagagikan kaniya mao ang akong nakita nga nagtuyok padulong sa yuta o pag-abot sa yuta nabati nako ang hangin nga kusog. Tingalig mangutana mo unsa kakusog sa hangin. Akong nakita ang saging giibot o gidala sa layo. Si Haring Nabucodonosor siya nag-ingon nga ang tao walay nahot sa tubangan sa Dios. Kay ang mga Amerikano nahadlok man sa tornado. Okay nila akong ipasabot sa tanang katawhan sa akong paghatag og mensahe karon nga kung atong sudongon ang Amerikano nanghadlok yun sila sa tornado og dayag kayo nga wala gid nila alkontrahe ang tornado hangin. Amo na nga dayag og tinaw kayo nga matuman jud nga wala nay gubat dinhi sa tibok kanasuran. Tungod kay gamanan man si Ginoong Lolo Juba nga atong Dios nga mao ang agalon nga Dios. Kana lang. Ako si Lalang, nagpasalamat mi kang Ginoong Lolo Juba, Lula Dolores, kay mosuri na ang inahan sa tanang dautan aron mahimong lula sa kayag.
Ginoong Papa Hesus, Mama Maria, Mama Crescencia ug Diyos Espiritu Santo, sa mga manulunda ug sa mga balaang hinigiban, uban sa Morelyong Iglesia Santa Cruz. Minsahe na mo sa mga katawhan nga kami mao ang anak sa gingharian sa buhi nga Dios. Mateo kapitulo 26 bersikulo 26 hangtod sa 29. Ug samtang nangaon sila, si Jesus mikuhag tinapay ug sa nakapanalangin na siya niini, kini iyang gipikas-pikas ug ngadto sa mga tinunan. Gihatag niya nga nag-ingon, kumuha og kumaon kamo. Kini mao ang akong lawas. Ug gikuha niya ang kupa ug sa nakapasalamat na siya kanila, gihatag kini niya nga nag-ingon, uminom kamo niini kamong tanan, kay kini mao ang akong dugo. Sa pagigsaad nga igaula alang sa daghan sa kapasayloan sa mga sala. Ug sultihan ko kamo nga ako dili na moinom pag-usab nining gikan sa bunga sa paras. Hangtod niadtong adlaw nga magainom ako sa bag-o nini. Uban kaninyo diha sa gingharian sa akong amahan. Ako sila lang mohatag ko gamay nga mensahe nga sa akong gibasa sa Biblia. Ug sultihan ko kamo nga ako dili na moinom pag-usab nining gikan sa bunga sa paras. Hangtod niadtong adlaw nga magainom ako sa bag-o niini. Uban kaninyo diha sa gingharian sa akong amahan. Si Ginoong Papa Hesus nag-ingon, ug sultihan ko kamo nga ako dili na moinom pag-usab nining gikan sa bunga sa paras. Hangtod niadtong adlaw nga magainom ako sa bag-o nini. Uban kaninyo diha sa gingharian sa akong amahan. Si Ginoong Papa Hesus dili na moinom sa daang bino ug iyang giingon nga magainom ako sa bag-o niini. O gusto ni Ginoong Papa Hesus na uban na siya sa gingharian sa iyang amahan. Ang pagbalik ni Ginoong Papa Hesus, gusto niya nga bag-o na ang magdumala. Magdumala dinhi sa yuta. Ang among relihiyong Iglesia Santa Cruz nagpresentar og bagong gobyerno nga suporta sa tanang kanasuran. Walaon ang kwarta sa tanang kanasuran. Pantay-pantay na ang tanan sa tanang kanasuran. Wala na'y dato, wala na'y pobre sa tanang kanasuran. Ang gingharian nga gipadayag ni Ginoong Lolo Juba nga diri pagkatukuron sa Sitio Cabca, Barangay Sabod, Lorito, Agusan del Sur. Kung mabarog na ang gingharian, mubalik na og inom sa bagong bino si Ginoong Papa Hesus. Uban sa mga katawhan. Sa mga katawhan nga nakakita og nakadungog na ug naanay pagtuo, pagpasakop na mo sa among relihiyong Iglesia Santa Cruz. Aron ato nang maangkon ang hingpit na kalipay. Aron dili na madungagan pa ang mga katalagman na atong nasinatian sa tanang kanasuran. Kami nangita og 300 ka buok nga sundalo sa gingharian sa buhi nga Dios. Og prinsipe og prinsesa, walay halo, pure Pilipino og pure Pilipina. Kay ang Pilipinas ang hari sa tanang kanasuran. Kini akong pasalamatan nila Ginoong Lolo Juba, Lula Dolores Musuri na ina sa tanang dautan aron may mong lula sa kahayag. Ginoong Papa Hesus, Mama Maria, Mama Crescencia ug Diyos Espiritu Santo. Sa mga manulunda o sa mga balaang hinigiban, uban sa Morelyong Iglesia Santa Cruz, salamat. Malakias Kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod sa 6. Ang adlaw sa Ginoo, ang ikaduhang pag-anhi ni Kristo, si Elias moabot pag-usab sa dili pa moabot ang adlaw sa Ginoo. Kay aniya karon ang adlaw moabot na ang nga nagasunog daw hudno ug ang tanan mga labihon ug ang tanan na nagbuhat sa kadautan mga himong tuod sa balili ug ang adlaw nga moabot magasunog kanila. Nagaingon si Juba sa mga panon nga kini dili
magbilin kanila bisan gamot ni sanga. Apan kaninyo nga may kahadlok sa ako ngalan, ang adlaw sa pagkamatarong musubang nga adunay kaluwasan sa iyang mga pako. Og kamo manggula og managlugpat sa kalipay. Maingon sa mga nating baka sa turuel. Og pagatamakan ninyo ang mga dautan kay sila mga himong abo sa ilalom sa mga lapilapa sa inyong mga tiil sa adlaw nga akong pagahimuon kini. Nagaingon si Jehova sa mga panon, aniya karon akong ipadala kaninyo si Elias ang manalagna sa dili pa moabot ang dako og makalilisang nga adlaw ni Jehova, og iyang ipabalikon ang kasing-kasing sa mga amahan ngadto sa mga bata og ang kasing-kasing sa mga bata ngadto sa ilang mga amahan. Tingali unya ako muani og samaran ko ang yuta pinaagi sa usa ka panghimaraot. Ako si Jose Sanangote. Salamat ko ni Ginoong Lolo Jehova, Ginoong Papa Hesus, ug sa Dios Espiritu Santo, ug sa tong inahan nga langitnon nga Mama Maria, ug kang Mama Crescencia nga mao pa lang nagpadayag ni sa magugpo pa sa una ug karon tagom na, ug sa mga manulunda ug sa mga balaang hinagiban nga mao pa lang nakig-away sa mga dautan. Sa amuang reliyon, Iglesia Santa Cruz, ang naguna niya kung amahan nga nagdala sa ngalan nga Naldo, o siya po na nagdala sa ngalan nga Elias, nga mabasa po sa kong gibasa, nga siya pa ang maguna, ang Ginoong Papa Hesus. Sa dili pa mabalik si Ginoong Papa Hesus, nakasangyaw pa si Propeta Elias. Matag po mensahe sa kong gibasa nga sa dingon dyan ni Ginoong Lolo Jehova nga kinahanglan dyan ang tao nga mo tuman po sa ilang sugo, kaya ron po nga maluwas. O sa among reliyon nga mao pang naguna karon si kung amahan nga nagdala po sa ngalan nga Elias, nga mao po ang dipadala ni Ginoong Lolo Jehova, mao po ang magsangyaw karon sa panahon nga mao ni karon ang gitawag nga katapusan nga kapanahonan nga hukman na ang dautan. Kung ato dyan pong baguhon ang atong panggoberno nga suporta magsiniportahay aron po na ato pong angko ng kalipay. Kini akong salamatan ni Ginoong Lolo Jehova, Ginoong Papa Hesus, ug sa Dios Espiritu Santo, sa atong inahan nga langitnon nga Mama Maria, ug kang Mama Crescencia nga mao pang nagpadayag sa magugpo pa sa una ug karon tagom na, ug sa mga manulunda ug sa mga balaang nagiban nga mao pang nakig-away sa mga dautan. Salamat sa tanan. Ko si Kling Kling, nagpasalamat mi kang Ginoong Lolo Jehova, uban kang Lola Dolores, kang surrender man siya, aron mahimo siyang reyna sa kayag, kang Ginoong Papa Hesus, uban kang Mama Maria, kang Mama Crescencia, sa Dios Espiritu Santo, sa mga manulunda ug sa mga balaang hinagiban. Malakias Kapitulo 3, versikulo 1 hangtod sa 2. Ang sala sa lingkapaw nga pagtuo, ang bulahaton ni Juan nga Bautista, ug ang pagani sa Ginoo, gitagna.
ang masinulundon nga nahibilin. Ania karon ako magapadala sa akong sinugo ug siya mag-andam sa dalan sa tubangan ko. Ug ang Ginoo nga inyong gipangita maabot sa hinanali siyang templo. Ug ang sinugo sa tugon sa kinsa inyong gitinguha ania karon siya maabot na. Nagaingon si Jehova sa mga panon. Apan kinsa ang makababilin sa adlaw siyang pag-anhi o kinsa ang mga tubang kung siya mapakita na. Kay siya sama sa kalayo sa magtutunaw ug sama sa sabon sa mandalaba. Mabasa sa Biblia nga si Ginoo Jehova nagapadala sa iyang sinugo nga mao sa propeta Elias nga mao sa Papanaldo aron sa pag-andam sa dala ni Ginoong Papaisos. Si Papanaldo nga mao si propeta Elias nagasangyaw mahitungod sa gingharian nga nagapresentar sa bagong relihiyon Iglesia Santa Cruz o sa bagong gobyerno nga suporta aron maangkunan nato ang hingpit ng kalipay. O si Papanaldo nga mao si propeta Elias mao ang magtutunaw sa kalayo. Ang musukol matunaw, ang tuo sa relihiyong Iglesia Santa Cruz malabhan. Kaya si Ginoong Lolo Jehova mo ay nagtukod niini. Sa mga nanay pagtuo unta ang pasakop namo. Aron kamo maluwas. Salamat sa inyong tanan.